Midangop sa Brigada Action Center ang usa ka supervisor sa subcontractor sa fiber home nga nagbase sa norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo. Si Franklin Rulan Rondina Pagarigan nibutyag nga nahasol og na problema. Gumikan ang engineer sa maong kompanya, wala na mo sweldo kanila. Gibutyag ni Pagarigan isip siya ang nagdala sa mga tao sa maong nga proyekto. Siya na ang gipaninglan sa mga tao. Matud pa ni Pagarigan, nangita gyud siya og pamaagi nga makalahutay unta ang mga trabahante. Subay niini, gigarantor ang iyang generator ug uban pang mga ekipo aron lang makautang ang mga taos apan nahuman na lang ang proyekto. Wala gihapon mo bayad kanila ang engineer sa maong kontraktor. Gidugang pa ni Pagarigan nga moabot sa 50,000 ang bayranan sa maong kontraktor isip sweldo sa mga trabahante. Apan ang engineer wala na makontak. Gusto ni Pagarigan nga mobayad na ang engineer aron makuha ang iyang gamit nga gibilin sa tindahan nga giutangan alang sa iyang pagsugod og trabaho sa laing kompanya. Si engineer ko, Elmer Igot, mo na siya mo ang abo siya mo nag-subcon sa subcontractor po nga si YQ. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.